Minsan natin. Wala na lang, huwag isa bulag batiri ba? Huwag isa bulag batiri. I love you, mama. I love you yan. Sus! Hatag ni? Amin na lang yung sipang ulit yan. Vlog ko. Hatag. Ano siya maninay? Hi guys! Gika na may ga-upload. Huli na ga. Mangis na ta. Ano sa manang injong? Ano sa manang? Kapi? Matigas ang gata ni Jolie kay Dugmok. Dumog tanan. Sabok na. Ito mga tubig na. Tika, ito Jul. Hatag. Okay, pun lagi nih. Hindi pun lagi. Hindi ko. Hindi ko. Man, basta di pa bitangan maglatik. Hatag, bi? Ako na ako mo. Kahubot na. Kataglatik be. Mo na may ako na bilim. Dugmok man eh. Ano mo? Wala na kari oh. Ito ay nagduado ha? Maganda. Ito siya ko te. Tagay ko sa nanay. Kaisa. Di ba? Balik ate kay isang gipalatikan Ay, na. sing ana man nagdos. Oh, tanawa, oh, sampay. Di mo na eh. Diyan na na. Ale. Aw. Hayle. Duli. Ambi na eh, bibutangan na taglatik na imo. I love you mama didi. I love you yan. Ano man ay? Mo dubok mo ka ore tibo. Kani kana rin siya. Crispy ba rin? Laho. Tagay na sila hilap ka na. Ha? Tengah tu dari sa dayo. Kewe. Oo, dugmok. Dayo. Anong yan? Di ba? Momok man. Wag ipasa ka naglatik na ang gilain. Gilatikan to Di ka? Di makuno si Jack. Ah, ning duha. Di na di ko ati nga ajo palatik. Diyan, mga naw galang-galang oh. Si Manding Kaya no. sabi. Tas dusunan. Mili atong bipihan ayun sa to. Hamerlin. Tingkoy. Wawawan na kay ba? Sakit. Nagistorya pa man. Napaway, nag-istorya pa sila sa palalab. Mga naw galang-galang guys oh. Dabay dugmok ah. Kami na namin nabilin sa Tirubi, Mama Julie, Aisa, Nanay, Lexi Ann, Nay. Karon na Wendon, ako. Patuan ko matis kay ka mo patudlo budbud kay magnegosyo ko sa tindahan budbud. Dali mo man nagtudlo budbud mo dito na lang guni. Dapat yung dubok ko man. Kani ba dito? Dapat naman sa nando. Si Manding kay gusto mo adto. Pandaman na rin. Sunod ka mo kunin mo ay inyang hapon? Ha? Ay Manding. At Manding sa kadapuan? Di, ang mga bansang mo ato ko na sa ilang katibunan. Baka ko sa kanto. Ikaw na may tulong magbudbud nga di. Di ko kayo ng budbud mo. Bunga na sa kanto. Kapitan lang di ko tigbudbud kayo. Ayaw pa hapon nga to. Kaya na bagay hapon ng misita. Hindi mo kung papon ko to. Hapon? Pero sa Japan. Ako gawar ba din ang kuko? Hapon. Ha? Oo. Magkahon. Kumay giwa kumay. Kain na na. Lami inom mo tubig bugnaw na kay tubig bugnaw day. Ano sa gahan? Nakay tubig bugnaw. Kami mo yung nai sabay. Bepi dyan ka ajo. Ano man? Kaya mong itag mo siya ka. Ladon din Sa na. pag makalugar kay padang ay say. Ha? Yeah, ay doon man sa heart. Hindi try ko no. Ang gana na ba? I-charge na naman na ninyo. Di na ninyo butang ng Sayang, battery. basig. Ang nakagubaan na katong battery na kuha, nagtubig. Ako man puling. Sige na. Idol day, idol day. Idol yung bangkor na magkuhan. Isbog imong lingkuranan. Kaya makaguba magin ang battery na mag-mold sa siya. Kaya usod mo sa sulod ng kuhan ko. Dugay na siguro ang battery ha ba? Saan pa itong parang kasing-kasing? Ha? Katong may oximeter. Ano naman? Walang panugana. Tanawa ko no pa. Tama, sayang na yung magamit. Tanawa pa diwaman ko na sila kalibutan. Duda ko ng battery ha. Ang pakapin pa kay battery man na dili man pinalit. Sayang. Mandar na. Sayang. Ayan gani na to. Hindi na makita na dyan po kami blood ha. Nga na itong ato pa no. Gaya na to ha. Line of brand. Pero pareha na. Mandar na. Sayang. Mula may tambitso lagi. Sayang ba? Mo intirap mo tundaan ko sa battery ko. Intirap gid ba? Kau sa kuda Dari gid nagabugyaw basa na oh. Nasunod na ni sa lalong. Alala. Ang battery wa man isut ang tanga. Mukha lagi sa may error. Ning error. Niugot sa te wala. Hangot man. Yan na. Mo error lagi siya kay ang battery napabayaan ng tubig sa lalong. Ay. Ha? Ilis niya weekly battery dai. Sayang lang magilang ko an BP. Double E. Bartuhon Nag-error ayo na. bartuhon ng battery katong kuan katong i-ready.
Magamping doy ha. Lamping dong. Bukan mi guys, maglamaw mi guys. Kini kay Sweeto, tanan mo daw mga butok. Bayad ramig saka kay di man mi kasaka. Magbuwang na sa. Saka na ninyo? Okay, dani man sila naglamaw des ni agi di ay. Tanawa ko na bay. Kuan kay kamay Sweeto diag na pay ma. Kare. Ha? Kani dani. Kani nasaka na po ni Nay? Bago pa nagsakan. Ha? Ha? Kani bago pa? Kana lagi. Apil pa man na. Kana sila dana. Kana. Lagi buto. Ano lagi na daw? Kato na dito may di na oh. Doon sa pika. Kasi man ang anak ay. Udad. Mo ni jud gipasaka des nagi. Di si Louie to na. Ha? O sige, magamping ha. Yung taas ra ba? Tanawon. Pagamping doy ha. Gamping doy. Ang daghan ng pipino nga drop oh, makaon ta ba ni? Asa? Kani. Doy, pagamping doy. Panan ni saka na guys oh. Maglamaw kay grabing inita kadyo. Kana daw na po na. Wa ko nuguwang. Wan. Oh, kana masarap sa. Dili way labot na Nay. Balin ni pikas punuan kay way butong buwang naglubi. Daga nagbunga sa palaya ba? Ay ko. Sako na po maganda sila. Ano na, wala mo na. Way labot di ay. Way labot ay isa. Di man makasaka kay mahagmukan maning palidya. Ay maigo man ang palaya kasabantang gadya na. Awa may bunga. Karira. Ukat pupod. Kapada sa ilo. Asa Nay? Kani. Ano po kayo silos mo? Apusil mo? Sinira ba ito ka na? Kani. Ay ko ay kaya tong kanon ay. Sinira maglalang ka mong kwanjin. Hala di na tuwa isa. Ang sanay. Ang Sanay sanay. lang, may butong dalawa. Nay nangwa si Aisa di ang kapayas na yo. Ano, pipalit siya. Ni Ajoy, Padari pa sukan pizza. ta. Ato naman mo ito bangi. Ha? Kag kuroy ka malig. Ito si babaw. Ah, maglalang magbaldi. Ato may kuskus. Ako na tulungan. Aisa. Di na inyo rin ang kapayas. Ato ko no maglamaw dito sa bangi ba? Ibadya ni Roy. Ang layo abo mo gamay ra man tong kwaon god. Ya, tigsatat sa sa imong disudisiro nang magsaka. Ato mo sa baylong, katulad daw. Doon sa bahay. Dahil nakakuha ng kapadyas limbaroy. Ay purpose na ka pa sa sigdi ko on, palaton. Nga na ay silingan na ikag. Bada. Di na laman magpasaka, wa masuguri butong. Dari doy, wa dari doy. Gulang na ni siguro. Kanibang punuan na basig na ay butong pa dani. Mga ko ang adyo pa rin ng lupad mga mga ko, hindi mo kalisihan maging asa ko. Kuha na mo din dong. Di lang lubigod. No, sige, sige lang. Sige, gay. Para karlugan ah. Kana. Grahe dong ay surun ka mang kaon kay mo kon nga tikob-kob. Di laman na. Pina? Laman nito. Lanlano na laman, di naman lamawon. Oh, magani. Ay sige, lanlanon, lawlawon. Logi president hindi. Kaya kaya no salamat maring. Magpasalamat gyapon taw sa watan na nang hindi. Matat pa ni nanay nabuang na. Nadala mo ko nalibang sa ng terog. Aho na. Hoy! Ay dali mulugan. Salamat maring. Nata namang lanlanon, ugahi, di naman nato. Maitot mo namin ang hamuang dali. Sige pod na. Napakaon ng kasilingan. Bali na. Nagkakaon bitaw pagkagapos. Pansit. Tagahan di ay. Itagaan. Buang bataan. Pansit slice bread. Ah, sigo po na may tao di. Kuhaan naman po ng kapadyas. Ako nang giwa na Kaya dre. nga naman kisabay kagabara na. Felixi. Wa mo sakit nimong balik kawang nay. Kaya mo dabog-dabog. Mga tuta ka na, maglatag sa ka. Ikubag nga, tinimbang na palidya, isuroy. Ang baligja, ano? Tropo na yung mga
Gulay na to. Mura mo tiri, sige pa mo dyan. Wani palit dugay naman. Gibungutan. Gibungutas ka init. Mas na ko. Nakapakwapa. At TV. ninyo ihandos ug mas. Ay sa ko na dong ha. Ay dong, ay sa dong. Ano sa uno kay Kilawan? Wa kay dingo. Tabo gani. Isa jud. Para mga sa kabuling. Kati ni daan sa Ronili. Ug si Ruina. Nilay among palidya ihandos ninyo. Gahi lang yun, boy. Ha? Huwag doon na. Nato na laman ng lanlanon. Di na nato Ah, lamahon. diretso tamis na ba ng sabaw? Gahi na niya, oy. Diriad. Wa na igagaw. Gahi na ginaw. Ay sa, gahi na, oh. Lain mo dyan magtibtib kaya pilang tanan kunot. Teng, wa Kilid igagaw. naman na. Ano diyan yung pagtutib niya, bungboy. Kilid na. Wala ko na. Uy, unod. Ay, pwede po, oy. Aba? Ano pa mamangipon? Karon na mo guna. Tibtiba. Gahi na ganda, be. Pero pwede pa, be, oh. Be. Sila ko bro. Gahi na. Gaman raman dik irod. Takto na. Wala na. Baka na yun. Pwede, oy. Kala na lang. Ato na lang nga. Lanlanon. Wala dong. Apilig igagaw darating. Wala lae po. Bilat sa inahap. Bilat. Hi guys, majong hapon ninyong tanan. Hanggang sanina napugtas. Ay napugtas. Natangtang ka ng kuan. Butonis naman ay butonis. Nga naman ang tanaw. Tangtang man na naman punggi. Tangtang agpikas sa rin tayo nung dyan. Ngita pa ko kuan. Tanod o dagom. Padung mini Junjun ngita na pud mig signal kaya rong maka-upload. Laban naman dito dani sa tayong kinabuhi na tagadlaw. Kay kuan naning lugar amang gudinay kadyo kanang signal basta digang bukay naligo ko kay kabang nagiwang lagi ka kabang Initan siguro na siya. Na sila tiri dito sa palijahan. Ito ah. Nako sa mini Junjun. Ni Mario. Bye, hapon. Basta yung nga probinsya na magaling umot ka dyo no. Umot baso ka naman kaling-aling. Dagan na uro tagas pa pag overflow pa. Ano nang overflow man to? Ato siguro nabuhat o kainit maayo dito ba sa hapon ba na wa mabalhin ba ito? Di ba mo matong gibalhin? Bali na po alangan na po na kurang di kulo ang hose ba kay bago ba itong hose brand new ba hindi atras. Sayang laman tong gas. Ayan, may ganin na kaya extra hose na bit-bit dala. Ay bit-bit dala-daan na postas ba kung di sa nandiyan na natin alawan ako kung wala itupong ra. Siguro bago pa nikulot pa siguro itong gabuli na. Loy lang masati. Loy, wako na siya kauban sa kanawa. Hindi. Ati Ruby. Oh, ibili ng bata na. Si Ati Ruby. Diba na, ibili ng bata para makasakay siya. Di naman tayo sa ka-driver. Giko nga isa ganiha. Ay, si hindi irling anta. Hindi mo ba? Hindi pwede ta ato sa ati. No, pa sila ilakaw ni Mama Julie.
kauban. Makamugod na siya kanto dito. Pwede ay. Papa.
soda na ka. Gamay na kayo. Hindi. May sarap sa motor. 12 liters to kami. 2 litro kape na soda ni. Ay tapos 2 litro. Gamay gini tangki tipid mo yung binahan. Ay, suna ng motora. 160 mo ba? Pwede na siguro. Pwede na. Ba na dapat?